Way makababag sa timos nga paghalad og pasalamat ngadto sa balaang bata. Bisan pa man ang katalagman, mao kini ang gipamatud-an sa hugpong mananayaw ng bayan sa University of the Philippines Cebu, kun UP Cebu, diin ang mga miyembro sa pundok nagikan pa sa nagkadaiyang mga dakbayan og lungsod sa Subo. Gawas sa mismo mga tinun-an sa maong tunghaan, adunay mga mananayaw gikan sa dakbayan sa Talisay, Mandaue, lungsod sa Konsolasyon ug Liloan nga kahinumdumang hilabing naapektuhan sa bagyong Tino niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Si Alexandra Canonigo, taga Kotkot Liloan nga 4 ka tuig mosayaw, mipaambit nga taliwas sa nagian nga bagyo, bot niyang muhalad og sayaw sa balaang bata. Passion jud na akong pagsayaw since then. Nya sinulog pod, I want to like ihalad lang sad nako akong sayaw ni Senior Santo Niño para yasud kong i-guide sa akong mga future nga buhatonon and sa akong family po. Tungod gikan sa lahi-lahing lugar ang mga miyembro, nakasinati ang hugpong og logistical problem sa paghatod kuha kanila. Apan, nisaysay si Dr. Brazil Sanchez, Artistic Director, nga taliwa sa pagsulay nga ilang nagian. Mapasalamaton siya nga adunay mga nitabang aron mahingpit ang tanang pagpangandam. It's not really a normal preparation. An offer to our Senior Santo Niño, and I can say best teamwork with the production. Parang tinadhana, and God is really good to us. Senior Santo Niño is really good to us. Sa ikaduhang higayon, musalmot ang UPC sa Sinulog Grand Parade sa Enero 18 sa Cebu City Sports Center. Kauban si Yula Redoble, John Segovia, alas sa Sinulog sa My TV, Cebu.